Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon, mga igsoon. Ang atong buhaton karon, magpasalamat ta sa mga tawo nga gigamit nga instrumento sa atong ginabuhi. Ang pastor ug ang iyahang asawa, mga kaigsuonan. So kung ikaw karon magsisimba ka unya wala pa nimo naingnan ang imong pastor o ang iyang asawa nga salamat, siguro inikakita nimo niini nga video, dili na siguro mapugnga nimo nga dili nimo isulti sa ila kung unsa sila ka importante sa imong kinabuhi. Sa pausab karon, natingala ko nga sa pipila ka higayon mga kaigsunan nagbuhat ta og video karon ko nibati og kulba nga naay parte nga makaingon ta nga lami kayong ihilak tungod kay ganahan kayo kung hisgutan ang mga tao nga gigamit nga instrumento nganong maingon ani ta karon mga kaigsunan. So kung tingo gani kung inyohang madungog ni salapid siya tungod kay dako jud kayong parte, wala ko magtuo nga mahimo kitang magtotoo mga kaigsunan. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. So atong sugdan mga kaigsunan ang atong pagabuhaton karon og ang verse unya nako i-recite nga inig tapos na nato. Sa tanan nga mga pastors gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, nga atong namit dalaygon ang Ginoo sa tanan nga mga pastor sa tibuok kalibutan, atong pasalamatan ang Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Taliwala sa bisan unsang panahon, wala man sila kabalo mga kaigsuonan kung unsay ginaatubang na tumag adlaw, kanabang naay mga kung sa lisod pa sa kinabuhi kanibang naatong tinguha sa mga visitation, mga Bible study, pero usahay kulang ang ato ang magamit, no? Budget, example, wala tay pang gasolina, dili na ta kabuhat sa ubang mga buluhaton, pero ganahan ta sa ministry. Pero karon nga higayon, isip alagad ni Lord, ganahan ko nga mupasalamat usab sa inyong matag usa kinabuhi. Ang akong buhaton lang Lord, karon, dili ko maglitok og mga pangalan kung kinsa, ngud kay daghan kayo mo nga atong namit, no? Og dako kayo mog tabang sa ako ang kinabuhi personal. So dili lang ko ganahan during the time nga magkuyog ta, dili lang ko ganahan mudaghan og istorya kay ganahan kong maminaw, ganahan kong makakat-on labi na sa mga alagad pud sa Ginoo. Bisan pa man sa nagsunod pud nato nga mga alagad ni Lord, ganahan gyapon tang makakat-on. O kung papilion ko, mas maayo na lang nang maminaw ko kaysa kanang ako may magsulti. Padayong mga kaigsuonan, to ako di ay taga Mindanao, Zamboanga Amua, ug dito na ko sugdan ang akong pagpasalamat. Salamat sa Ginoo sa gigamit nga instrumento. Dool na gyud 20 ka tuig gikan sa akong pagkakristohanon mga kaigsuonan. 2007 ko nahimong kristohanon ug nianang panahon na hangtod karon padayon ta mga kaigsuonan nga nagpagamit diha sa Ginoo. Salamat kayo. And then gusto pud nako nga pasalamatan ang mga gigamit nga instrumento. Daghan nga mga alagad ang gigamit ni Lord nga instrumento dito sa mua sa una, pero naapoy nagpabilin gyud nga niantos hangtod mga kaigsuonan makakat-on ta sa pagkamaayo. Usa nako dito nga nagtudlo sa una mga kaigsuonan labi na sa pag-memorize og mga bersikulo, usa siya ka babae. So siguro daghang nakaila kaniya ang usa siya ka babae nga buta, and then dili pud siya kadungog. Nadasig ko mga kaigsuonan tungod kay base sa iyang gisulti niabot ang iyang bersikulo og 700 kapin. Unya mo to'y nakapamotivate sa ko nga dili ko matulog kung dili ko makasagulo og bersikulo. Og pipila ka mga panahon tuig na kakaton usab ta mga kaigsunan sa hinay-hinay nga pampaagi. Sa akong mga kaila usab nga nahimong classmate diha sa Ambassador sa una, Ambassadors for Christ. Sa una sa Cagayan may magtambong ag seminar, nakasulay pud mi sa tukuran, kadyoto. Dayon sa akong ganahan hinumduman, ako mo'y pinakabata sa tanang seminaryan sa una, labi na sa akong mga classmate, no? Akong mga classmate that time na ay tag 70 kapin, 60 kapin. Then ako mo'y pinakabata kay naisunod nako nga kuyog pod sa pagpangalagad, siguro 2 ka tuig ang iyahang pagkamagulang sa kuha. Salamat po sa inyong mga, wala man ako na-meet ang inyong mga asawa, mga igsuon, pero dako kong pagpasalamat. Sa tanan usab nga mga nahimo na akong magtutudlo sa Ambassador, salamat kayo sa inyong kinabuhi. Ang uban pod wala na. No, ni daog na sila mga kaigsuonan, una silang nakadaog na to.
kay dili na nato mapasinati sa ila kung unsa sila ka importante sa ato ang kinabuhi. Ako saludo ko sa tanan nga mga alagad sa Ginoo kadtong matinud-anong mga alagad sa Ginoo, mga kaigsuonan. Dunay usay mo yung kaganina sad kay tungod na ay gigamit nga instrumento ni Lord sa ako diha sa una nga insya sayang kaayo nga muundang ka nagsalapid ako tingog dili ka makapadayon sa pag-eskwela. Ganahan ko nga kung ganahan ka nan ka mo eskwela seminary ingko mo gina akong pangandoy unyang sampit na ko sa iya tatay. So nahimo siyang instrumento mga kaigsuonan sa ato ang kinabuhi hangtod na miabot ang seminary. Salamat kayo sa kinabuhi ni tatay og kang nanay pod og sa iyang tibok pamilya. Salamat kayo nga pinaagi sa inyong kinabuhi. Nakadako kayog impact. Siguro dili ko maabot sa akong sitwasyon karon kung wala pod mga gigamit sa nga instrumento sa Ginoo. Salamat lang kay sa dihang nagpagamit mo ni Lord, dalaygon pod ang Ginoo nga bisan unsa kagahi ang atong kasing-kasing sa una, nakakaton usab kita nga mulahutay taliwala sa mga pagsulay. Abot na to sa seminary. Salamat pod sa mga nahimo natong magtutudlo. Salamat pod sa tanan no, mga babae, mga lalaki. Salamat pod sa inyong mga pastors nga atong na-meet sa Cebu. Sa Cebu ko nag-eskwela og seminary, Central Philippine Bible College, mga kaigsuonan. And then dakong pagpasalamat sa akong mga maestro ug maestra diha. Hinaot mga igsuon nga padayon tang mudasig pa ug mo daghan pa unta ang mga bag-ong mga alagad sa Ginoo nga makakaton sa mga kuan usab na kaigsuonan nato sa CBS no, mga pastors, daghan kong mga igagaw nga ning graduate po diha. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong matag usa ka kinabuhi. And then human mga kaigsuonan ni graduate ta, salamat ko sa mga kaigsuonan sa Negros, sa tanan nga mga pastors, sa association. Salamat, nakakaton usab ko daghan sa inyong kinabuhi mga kaigsuonan. O pinaagi usab sa Ginoo, pinaagi usab sa tabang sa Ginoo. Daghan ang nahulma nga nakaingon ko nga pwede din akong gamiton karon kun asa ko. Og mao na siya mga kaigsuonan ang dili na ko kapugnan nga dili pasalamatan sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Salamat kaayo ninyo sa mga gigamit pong mga instrumento aron ko maabot sa Negros. Ako ang brother no. Salamat nga usa ka nga gigamit pong instrumento sa Ginoo para maabot sa Negros. Og salamat usab sa tanan nga mga na-meet nato nga mga alagad sa Ginoo, labi na usab sa Bacolod. Salamat kayo sa inyong mga kinabuhi og sa inyong usab nga mga partner sa inyong mga asawa. Kay kabalo ta mga kaigsuonan nga naay someone nga magsigi og bisag lami na unta siguro pahulay usa pero nindot na ay makadasig sa tuwa nga kaya nimo na padayon sa buluhaton. Og hinaot mga kaigsuonan nga di kita mo atras no, kundili mo padayon ta sa lumba. Nagsulti ko niini mga kaigsuonan kay motoy ko ganina daghang magdadasig sa akong kinabuhi sa una, pero karon wala na sa pagpangalagad mga kaigsuonan. Sa tanan usab nga na-meet nato sa muna sa Luzon, asa nga mga alagad sa Ginoo, salamat kayo og sa inyong mga asawa. Hinaot padayon tang magmalipayon taliwala sa bisan unsang panahon, bisan og magunit og may mudasig ta pero kita mo'y dasigonon. Nay mga higayon nga maging emotional ta tungod kay while nagwali ta, kita mo'y una nga makarelate sa atong pagwali. So ingon ana ka epektibo. So dalaygon ang Dios sa tanan nga mga na-meet nato, sa tanan nga mga katawhan nga na nagpabiling matinud-anon sa pagpadayag sa pagkamaayo sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Og hinaot nga padayon ta sa lumba mga kaigsuonan, mga schoolmate nako, sa tanan pod nga mga kaubanan nato nga mga alagad sa Ginoo. Salamat. So nagtuo ta nga dili ni nato makaya tanan kung wala usab ang tabang sa Ginoo. Padayon ta mga kaigsuonan, og iyon ako kaganina ang verse 2 Timothy chapter na nagyoy ni gawas mga igsuon no. 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8 ningon. Sa Cebuano nga translation ganahan ko nga i-share. Ingon sa Apostol Pablo, kay ako karon igaula na ingon nga halad. Ang panahon sa akong paggikan nahiabot na. Gibugno ko na ang maayong pagkibugno ay natapos ko na ang akong pagdalagan sa lumba, gikabantayan ko ang pagtuo.
Sukad karon adunay ginatagana alang kanako ang ganti sa purong-purong sa pagamatarong nga niadto niyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom. Dili lamang kanako ra kun dili sa tanan usab nga nagahigugma sa iyahang pagpadayag. Bisan usahay abi nila abi sa mga tao o kita si Superman, dili masakitan, okay lang sa kanunay. Pero kita tong tao mga kaigsuonan nga grabe na. Susama siguro sa saging. Nagbarog pa ang saging pero samaro na ang lawas. Dantaw nimo nindot ang dahon pero daghan kayong nisulay na to. Nay moagi sa dalan, pwede sumbagon, pwede makakita og mga hait nga mga butang, tuslukon, daghan siguro ang nakapag-uol nato. Pero hinaot ato anang itugyan tanan sa Ginoo. Kay kung mo'y pukusan po nato ng mga kagulaan, di ta makapadayon sa lumba. Atong hinumduman, gamahanan ng Dios nagtawag ka nato og dapat excited ta sa ganti nga igahatag sa to sa Ginoo. Padayon kini nga magadasig mga kaigsuonan og salamat sa tanan nga mga pastor sa inyong mga asawa. Padayon kita diha sa pagpangalagad. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon.